Ano makita ba kung live ko na? Sa imuha mo. Live na ko sa YouTube. Lagi ma-open. Hindi ma-open. Ma-open lagi. Hindi ma-open. Pinayin mo do. Pusa ba? Shouty. Magod ka oh. Sige na kag-scroll. Kung hindi makuhan. Pindutan sa nang imong profile. Live naman ko na. Sugod naman nag-live. Profile sa Kana live. i-post sa imong live ba? So ipakita na mo. Kini. Yung hindi ko makita lagi yung message. Hello. Katong na to sa YouTube kaya tanawaran ako ang message. Wala man yung isip daan. Oy naka. Sige ana. Sa Kani ba pindutan na? kini. Oh kana oh. Kini. Oh. Anya. Dito na. Oh. Kana. Ay. Saan? Lahi nun magawas. Wala man ni comment siguro. Live. Sana dyan pamindot-pindot. Uy, pindot na balik. I-post imong live. Asan? Okay. Ayaw, i-back. Uy, samin. Hindi man ako marunong ay. Kalimutan ko ng mga ano ganang gawin eh. Kaya pindot. Takar matagpindot ani oy. Sarap yung paminduton. Mukha kay bahala ka ng live niya eh. Parang sige pamindot-pindot sa unsa. Dili makita ang message. Sikap yung magingana. Saan man eh? TikTok ah. Hello. Nasaan ang mga message niyo? Wala, ikaw. Ang tawa. Di ko malimutan ang iyong mga larawan. Ay, patong kanta-kanta na kuan mo yung kuan. Ay, patong. Mag-copyright na hinuon ka. Una-una. Patak ka rin sa dagan na kayo mga picture ng gawas. I-post imong live ba? Kung mamili ka. Pinduta sa iyong profile.
Naroon. Sa messenger kita. Kanta sa tawag ng galan niya. Sir Karya. Meron tao ba dyan? Wow, my God. Wala tao. Shout out. Ba't di makita yung live ko? Namgog ko yung ano katong kanta ba? Nakuan. Nato ani. Saan yun? Kasudpos ni mong love lagi. Kari ba? Silik-silik ka. Kira na eh. Ay. Ni ba dugay naman ni kayo. Hindi mo naman nag-upload. Not Can sign in. now. Ba't ayaw ma-play? Ayaw din ma-play. Ba't ayaw ma-play siya? No? Buka ng live ba? Ba't ayaw ma-play? Pindot-pindot. Ba't ayaw ma-play? Kasi hindi naka-sign in. Ganun ba yun? Ha? Kaluhag ng live. Can't play video. Can't play video. Can't play video. Aray, butang picture. Picture lang siguro, no? Siguro na po ba? Sige, kigwa. Huwag kayo. Klaro, first live, binuangan pa niya. Day. Shout out mga idol. Kumusta mo amigos, mga kahandos, bolanos? Tingog na wala. Batay tingog na wala. Batay tingog na wala. Hindi gamay. Sa mo, kaning live ba eh. Sa mo ka ng live ba. 3 million in the world. Masud ka na pa. Shout out. Saka, ay kansod ba eh, pailang ba pa. Masud eh. Malimutan Limutan yung mga ang iyong mga larawan. Ang galing mo talaga. ang galing ko talaga oy. Amazing. 3 million. Kuya mo, hindi ko ikuha na no? Saan hindi ko ka jacket? Ganun ga, screen ka sumupog ka, direct ka. Hindi ako makapag-jacket. Use your common sense daw. Slack tayo ba? Common sense. Ay, nako. Wala bang message? Wala bang nagbe-message? Wawa naman ako. Ako ganing live ganina kay ako ganing tambayan og cellphone ni Brian, cellphone ni Kyle. Asa kamita na. Basta na lang na iwat sa hour ba. Andyan na si Mama Adsal. Adsal. Nag-screen cast pa gid siya mamadsal. Usara yang cellphone. Kay Ando, wala. Sir Mikael. Ando, San Oroy. Ayaw, hindi ako makapag-jacket. Pastilan. Ah, sige, yung jacket. Isa naman akong account. Nara sa akong cellphone nga naka-live. Kaning ubang mga cellphone na mo, wala yung account nako. Kaya mahadlok man sila mabutang sa akong account. Basing unog, mahak na kulupod.
Oy, gimingaw man ko atong tinuod ni mga channel sa ni Kael. Nako lagi mamadsal eh. Ako nga, hindi ko nga tinitingnan mamadsal eh. Tagtanaw jud siya. Oo, hindi ko nga tinitingnan mamadsal eh. Kanina ko lang tiningnan. Ano ko tanawa kay mag-uol ko magunahon na ba. Na jud kay napindot adto man kay Ma'am Summer, may love shout out. shout out Magsal. Na kay napindot lagi adto. Maron. Amo nga nag-inom pa. Hambe ilumir dai. Suga inom pa ro. Ganun Ah. mo to. Tumano ng inom, bata na nga. Dami na bagong upload doon. Kaya nga mamadsal, Kato ka, kung ay tigani, makakwarta ka. daghan na kay upload. Gool na kung magunahon na ito. Malaki na yata revenue doon kasi marami naman kuan. Daghan na mag-upload to. Dako to siya nakuha ang revenue. Ay, pastilan. Inom pa. Nasa na si Karya? Salbahin man yon agaw ng agaw ng di sa kanya. Kaya nga, hira. Kaya bumalik ako sa dati, mamadsal. Kay busmak-mak kaya nga na po. Kina-recover. Kuya TG kina-recover mong niya. Kuan yung IT? Lugay kayo. Bukon ganyan sa IT. Isod kayo rong panahon. Buti na lang may trabaho ako. Kung katulad pa noon na wala akong trabaho, yun ang katuloy akong gisaligan. Sige, gawiti-waiti. Tagdugay kayo ang sahod. Wala trabaho, mapas mo. Gamit natay trabaho. Stress lagi ko itong time na pa. Madsal, stress. Sabihin man yon agaw. Nasa na si Sir Cariano? Wala man. O sir katuod si Sir Caria ba? O katuod sa akong channel. Ohaha! Oy, ohaha. Ayan, Caria na ni. Hindi na si Oha. Sino to si Ohaha? Oh lala. Sumpay guway ba? Ohay! Sa gabi na lang ta mag-live screencaster ni Kyle dayon katulog. Oh. Sino man yan si Ohaha? Sino man yan? Ako din i-live ng imong channel doy. Ohahay! I-login sa akong cellphone kay biyaan lang ako ba mitras. Ohaha! Hindi ko kilala si Ohaha eh. Ay, di ko maka-jacket. Madsal kay usari account ko. Nasa ako ang kuan. Nasa ho ang cellphone. Ohaha! Sino man to si Ohaha eh? Walang punta ka tanaw di po sa ning Ohaha dai. Tanaw sino le? Green na to. Chocolate? Okay lang po, Sir Mikael. Ayan. Uy! Nawala man si Sir Caria. Galing channel. Ang balod sa kapalaran. Sa akong dugan. Matno nilang nga adili mapapas. Yan, may jacket na ako. Ay, sana all may jacket.
Agay ba? Hindi nga ako makapag-jacket. Ano, mga madsal? Walang jacket. White na jacket. Brian, ito sa ko ba kasirakan di? Nasaan kaya si Sir Carria? Ano, kaya rin mo. Isa ba kayo mag... Minsan wala. Best friend. Kain na po kayo, Sir Nicole. Tapos na akong kumain, mga madsal. Kanina Asaman? mga alas 6 kapin, mga alas 6 kapin, nga namin, nanihapon namin. Asaman. Ohahay! Sino to si Ohahay? Shout out mga ka-Ohahay! Nagay si Papa. Ano na Gilabayan man ikuan ay. Kuwar ba na? Kamaya man na. Dako ana oh. Matno nilang nga dili mapapas ang gugma ko Inom si Keresin dong. way paglubad. Baka yan si Ohahay. Mamadsal baka si Karya surto si Ohahay. Alam ko. Pagkabulahan sa atong gugma Kapo na gimatagwa paguguhan. gialaran giamuma Ya. dili ta kawangon Ya. dili ta pakyasaon. Ya. Ohahay! Aray. Agay. Sakit ako ngipon katawa. Agay. Mga ka-Ohahay na ang tawag na nila. Oh, andito naman si reactionist video. Siya man iso dun si Kailot. Ohahay! Mapila sa bikuan. Dyan pa, naaya akong account do? Reactionist. Record this video. Mo man ako sa cellphone. Reactionist. Agakuha man ang Hindi siguro ka magkanta Dani Sir Nicole, no? Oh, pwede kumkanta Dani. Na akong patanaw dana ninjo. Agay. Ara kusuga kumukanta dana. Agay. Panguse summer mamadsal. Tawa. Panguse mamadsal sa summer. Agoy, ito na si Kinsa siya. Oh, hay! Agray. Si Sir Carria, siguro ni ba? Ikaw na Sir Carria, si Ohahay. Anak mana, agoy to anak, samot. Miyembre naabot mo danis Ohahay naabot si Juan anak mana si anak mana naol may pangusi pangusi sa Ohahay kinsa siya ngano tuol ka Duol. kinsa siyang gihangga ning tapot sa panit anak mo na badi oh hi badi laha may kabraulyo siguro di ba mga naman no but mo bral ako ara ng mga bata siguro mamadsal ba Kita truming ano. binuangan ako ng mga ohahay Kita truming ano dayo. anak mana buang ng mga handos buholanos mga ni ang atong live ni pabong-buang na atong live ani
Kinsa siya nga nung naluib ka. Kinsa siya gipangga nila bawang kalaho. Asa mo sa tanan? Oscar! Unta na nga ay? Ay, sum na nga ay? Nanonood mo na yung mga vlogger ni Anga ay? Ilan ni Bel, tiwak ko wifi Bel. Nasi Ohay. Nasi Oscar. Sir Karya. Ay. Isa may mga account niya ay. Anga nga oy. Di ka gisod pa. Anga oy. Bossing. Ah, bossing. Bossing. Sir Kata Manggoro ni. Ah, sino kaya to si Ohaha? Ah. Andyan si Oscar. Anga oy. Andyan si Anga oy. Si Ohahay. Ang dami kong bisita oy mga bodol. Nga. Di ako makapag-jacket sa inyo. Kailangan ko pang bumili ng jacket para makag-jacket ako sa inyo. Mamadsal, basi katugon na ka, mamadsal ha. Pinira ka matulog. Sagdi na si Anga oy, diha, og si Kuan. Si Ohahay, sagdi na sila. Kakaday-day, nangin na ba si Shirley? Bakit Shirley? Kinsa siya ngano naluib ka. Kinsa siya gipangga ng hangaoy. Unsa niya ni kaniya nawala ako. Bulatskag. Ay, ohay. Bulatskag. Kaon pa ko, Sir Nickel. Sige, Mamasal, kumain ka muna dyan. Hay. Kumain ka ng kumain. Para ikaw ay mabusog. Oy, Oscar! Ako'y naasawa. Ako'y masundog ng tanikuan na eh. Hindi kasi itong vlogger. Ayaw call. Ayaw call. Uli nakakall. Ayaw call. Anga oy. Kain tayong lahat po. Sige, kumain ka lang dyan, Mamadsal. Nawa, nako. Si Anga oy. Kailang oras ba tayo? 24 minutes pa lang. Oh, hi! Ang si Mama Moblo. Daming mga ano. Kakailot naman na klaro kayo na. Nag-chat ko sa kong GC. Mama mo, bro. Mama Moblo. Oh, hi! Aray. Ang papa mo green. Oh, hi! Maguryo-guryo pag ganing imong kuan pa channel kay Handos man na. Handos. Maguryo-guryo ka ba? Anga oy, oh, hi! Basta man niya. Maguryo-guryo ka ba? La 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 la. Dan agilang sa pahiyo mo. Ang gugma ko mao'y kahayag mo. Kanta ka busing. Ay.
Pagkabalahan ta sa atong gugma. Can you sing tubod sa naughang sa paa? Ay! Anga, oy. Si Iwi Vlog kami si Iwi Vlog kumingod anga ay no. Anga, oy. Tubod sa naughang sa paa. Naisama sa dagat. Bisan sa damgo lang nahigmata kay wa kamata. Oh hay! Kanugon lang sanang labay panahon. Niabot si Oscar og si Uhay. Yung digulay ang account sa kuan no. Cellphone no sa no. Morning ako Mas kaluoy. Ang Ay lako. Ha? yung mga account ba. Kuya kayo mga account ng mga uhahay. Sikat na ba sa uhahay ron? Mga kauhahay. Si Boy Amaw may sikat sa Facebook ron. Si Boy Amaw. Ikaw nahulog na sangit. Ikaw ang aking pag-ibig. Ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw nahulog na sangit. Agoy mamad sa agay. Sabugod tutil. Ay. Ray. Sakit ng paa ko. Tawa akong mama ni Nino ni mo sinig. Agoy pastilan. Mauwaw masadaan na ba? Kasibor mo ko mama, kung mama ng Cebu ba? Mauwaw sa kuwan na ba ma? Kaon lang di ama kay liin na romantik, panihapon na roma. Anak mo na, mama mo, blow. Ni karong gabi o na ni bati kog paghigugma. Kay nakita ko sa kadalaga. Siksi kaayo arang kagwapa. Naglingkod siya nagabila-bila. Nagapakita sa iyang paa. Sir Karya. Nilingon ako og nikidhat siya. Niingon nga gusto ka ba? Ay, kayo mo doon. Usa ni doon ako niya dayon kay kanako man siya ni pahiyom. Sa diha na unta nga akong gakson. Gibon di na Gusto uga. man niya akong kuoton. Sa kakulba ko ako nabalaka. Sa nunyag mahinay kang kus kaarya. Anak mo na! Wala ra bagayo dito'y laing tawo. Samira bagayo ditong doha.
Tulo-tulo kining akong laway, nagtanaw, nagsubong sa iya. Nilingon ako og nikidhat siya, niingon nga gusto ka ba? Sa nidool ako niya dayon, kay kana ko man siya ni pahiyon. Suka mo kayo kain. Nay na. Niya na unta nga akong gakson. Gusto man niya akong kuoton. Bayot di ang bangason. Mama mo blow, mama mo blow, papa mo green. Anak mo na, mamansal. Shout out sa inyong tanan diha ha. Agoy, pangit ako, tinuod na. Pangit ako, tinuod na. Tinuod na. Tinuod na. Si mama mo blow. Anda ka lang dyan, Sir Mikaya. Oh, hahay! Diyan na si Ohahay. Ay, nag-game over pa bitaw ko. Game over. Ay, game over. Nalipat ko, mali, hindi ko gipindot. Hindi man ko kaya chop, kaya man ko signal. Bakit ikaw, di bibitaw, Bakit pangit mo ka dyan? sayong sayaw, bakit ikaw, Ay, Diyos ko. Hoy, first attempt na ko. ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling hungaw, Pindot sa lipa ba ma? hungaw, Ha? hungaw. Kaing! Panirad. Close the window na na. Matulog. Oh, hi! Tawag na ta? Mag-iinot ta? Saman? Tugon na po ko eh. Boni mo, imuhan mo lang. Ah! Ka-jacket. Ito kay Nightbot. Walang jacket, wala din akong 9-bot. Di bibitaw sa iyong sayaw, bakit ikaw? Paano mo nasabi? Ako'y ginigilaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Agay, uy, kasakit ang ngipon. Mananatiling hungaw, hungaw, hungaw. Anak mo na. Tulog na tayo. Nag-1 hour na ka. Ano ko na 1 hour na ba? 35 pa man na. Okay na. Okay na buhi, yog-yogon di na mo gahi. Ah, Kung imong pungson, moyog-yog naman hinoon. Way kinutuman, way hunong akong gidulngan. Hubag.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Yan ang sakit ko naman. Matulog na tayo, Mamadsal. Naantok na ako eh. Maaga pa akong workman. Maaga pa ang aking trabaho. Kaya tayo mag-ano muna. First attempt lang naman to. First attempt lang. First live lang ba? Oh, kaya tama na muna. Nagkangkang salamat ninyo diya ha. Mag-inat ha. Salamat nga mga si Oscar da, si Ohahay, si Mami Mublo. Oh. Nagkangkang salamat ninyo ha. Mag-inat ha. Babay ninyong tanan diya. So, ganun mo kala. Bye-bye.